May matikit kuha talaga sa balit tunog natin eh. Sa kinabag. May salatikit na sabi nata. Sweet. Sulkanyak sweet. Yak. Dugyot. Natapad yung pakwan. Natalata pala pinyati kanin daw. Pakwan. Ay pakwan. Lotang. Mabisinak sa pa may. So tatangal daw mabok yung pinag-garden. Pinag-garden met to ibaba. So nagtuto derabi ay. Tanda mama na ako. Kalkali pagmula na tigalyang. Sa pambarak na purasin na ikutuin na eh. Purasin na tigatin ma. Langkan. Ikom kini yung dyan ah. Diyan. Diyan, may masipaw natin ay. Diyan. Naluumin boy. Yung sarding may ikot natin na pinalpalan eh. Ako kanobrana, ano karabo na dyan ubay? Imiral man sa doon na ano dyan? Kung basang bata na tayo, kung damagin kinuuwi din. Alam pa ako. Pati yung disiplina. Oy, naluumin. Nalumata talaga atin. May magkulay na. Printay lang mo. Yung nangisip detan na yun, mabalin pa kang kunday. Ada. Eh, pahapa. Ang nagbalin niya kasulatan. Magiging angot na, madi maangot. Hindi kaya ulig nga. Ulit. Ikaw yung Arang. Magmait ka na, ang sakit na. uli man. Angot na. Mayatan pang kinanin ng bisideran sa. Wala na nalaumin, parang palumlat na talaga dito yan. Paano fishing tayo ka, di pinalom, sayang. Tipe lang, boy. Pero turin tayo lang. Kaya bandi ko tin jenta ako ah. Pala tayo pa lang. Nagmit kayo nga na nga eh. Then, ay tunog na. Kinabag. Yeah. Compare mo dyan may isa din eh, sa balay. Tunog na. Sila awan tikabag na. Ne. Sila medyo natangkin tayo yung tunog na eh. Nagdanong pa yata. Ne. Kasi kano ka. Himatikit may. Himatikit kuha talaga sa balay tunog natin eh. Sa kinabag. Yung no angot, nag-aumpi angot na dyan. Wala pa siyang angot. Natapay jipin niya. Ay natapay jipin niya. Natapay jipakwan. Natalata pala pinya ti kanin daw. Pakwan. Ay pakwan. Lotang. Mabisinak sa pa may. Ay pakwan. Langka. Makama. Mati pala pinya po ti kanin may. Ipapalawang pala lang ka. Namunay ka rin nato ka na. Panata. Pero sana ata. Aji agugis katipin niya po ako. Basta na eh. Nga hamong ilan lang dito eh. Aji putan na ti. Ay. Aji. Corona na ti. Corona na ti igamam. Ingbisim lang aboy. Nagpuskol. Pinerdi mo. Kinita lang na kung quality. Quality atan di. O tama. Ano eh. Pakita man. Pakita ang junig na. Oo. Yellow junig na na po. May salati kayo na sabi nata. Sweet. Sulkanyak sweet. Yak. Dugyot. Dahil lang ba yung nagabagan. Pero malantaw na ito eh. Yung sa atin ko eh. Sila ko sila pinya.
Lalati boy. Kata buning. May talagang stainless sa pagpagugis nita. Nagpuskol pinugis mo. Gusto lang. Okay, bala ka bag mo. Kasi merinda tayo pinya ako. Ay kupas kulay ng pinya ko. May dudwa lang po unday ta. Dapat basit di jay. Very rare. Ano? Rare lang di kita dua. Ta dudwa na kayo. Rare. Adupit na mabati na ato. Adupit sumarno pang kodikitan pang December. Diba? Law-law. Dapat di ka na eh. Daridangan di kan pakwan. Pakwan man. Ay papaya. Huwag ka lang pakwan. Ayaw nga pakwan ko dyan. Dodo na bate. Ay tal pat. Madilag bunga di pakwan mo. Pala na bate. Bunga dyan. Basi lang. Sagam-gam. Tiga mapo na ipakita di mula ni ading ko ako. Strawberry. Bak nga ladan na ta ako. Tirain ti karay-kain ti kwata. Karay-kain ti manok. Manok ti karuba. Ada. Pag sakiran na pailang ata tapos na yakar dito na eh. Tatalo nga ako. Sige. Panaginabyo-gabyon tatay. Nga panabinari-barita. Kumatikid daalad na talaga ato ya. Orinet lang. Ano na inuli manok ka kwa. Bagi mount. Trespassing ka ano ha. Low budget. Sa mitata to. Sa balik kulay nan. Pang Del Monte. Del Monte pineapple. Kaman boy, paiwa man. Nag-juice eh. Oo. Nagmati kulay nga po na eh. Nag-juice. Sweet and sour ata. Boom! Kayo merinda? Hanapin niya. Yan ang mama po. Tanay. Diba de? Hoy. Pilitin na ka. Ay. Yan. Ang bata naman kayo ko. Alisin naman yan. Ulam. Kalam. Hindi, book na. Yan po. Juicy. Nay! Tama. Sayang. Isa kang kanya. Wala. Dami yun. Mabit ng pata. Hey, ito na pa. Suman. Ngayon tayo nakawid yung balay ko kan. Nuksan natin pinyan. City Parante, Lucano, Apaw. No, masarap na gawid dyan. Balayon, Tiratan. Timaltok sanan. Nakalibre man merindan. Ah. Nakamerienda ka na ng healthy. Hindi ka pa naggastos. Stoy dito yung baryo Apo. Hindi, sabong taramutanin na boy. Sabong na napo na. Made, unang yung bagang katim kano ata. Kaya mata bunga, sayang. Baka masaktan natin yung basit pen eh. Nag-focus sa igual pa rin yun. Kaya doon sa rigit na eh. Sabong na napo yung rambutan mo ito baba. Yung madupo ito mabahabol na eh. Doon yung babasit. Ano eh. Yung mga idakil ito sayang eh ah. Diyan.
Ay tinapo. Ito ipon na niyo. At yung pakita kanya yung bilukbuk ipon na ide. Kani. Ito tali na tay. Sayang. Nalpas ng sigod yung 200. Pinyan na gawin na. Kamutan.